go to Samal na. Tara, tara. Ay, sibak-ibak, baby. Uy, nasama ka niya. Wala ikaw na. Gurit ko talaga. Ayaw, hindi ka ulaw lang, baby. Ano mo tapok pamantang? Anong isa kayo pa makunin mo parko? Para masunod ikaw. Ika nga, ikis mo sa tago, sa Samal. Tara! Kapaat view diriya please. Kapag no. Hala! Mo man ang iladong mamayot sa tago mo. Ang walls na kasuloy lagi na diri. Babe, naabot na diri sa resort nga akong ipa-exclusive para nimo. Sure kag exclusive ni mo niya. Walay lain tao diri ah. Walay laing tao. Bantay lang jud kag na koy makita lain tao lagi diri. Awat na awar mo yung kauban ang bakla man ha. Mao day siglaag-laag kay mamayutay. Awat. Ano na diraw? Mga iro na ako na sila mga Biljan. Biljan? Biljan na ay ano na tao na Biljan ang una ana. Mga istorya man lagi na sila. Ako karon iplastar na ko ang kwarto kay para makakadil-kadil tando ha. Okay? Pwede ko mag jet ski? Pwede kay ka mo gamit ang jet ski. Sure ba? Gamit na baby sa mag-iabot ng yuta. Grabe mo ka babe. Uy, sa dagat ro man ang jet ski. Imo na babe. Pagpastar dito kay masulod na ko ha. Lights off ha. Okay babe, disposable nga jet ski na ha. Disposable. Pag mo gamit ilabay. Pwede ra ilabay. Pwede ra ilabay. Grabe ka babe. Dato kay ka wala. Wala na kay kiss kay wala man kay money down. Dito lang sa kwarto ha. Yan doon ako aircon na. Yan ako aircon na. Oh, Lights off na. Mag jet ski ako. Pag jet ski niya, okay. Pag isa sa kubi. Money down. Oh, yun na lang, umani down ako niya, okay? Oh, money down niya. Bye. Kini jet ski. Kini. Sa video kihan naman ako ni makita ba tapos ang tugtog kay maywi o ganin kuan lagkaw. Kaya dito ano. Magsigang suga. Lights off, beto kay ko ni babe. Wow, bago na dyan kong punas. Ay, magunat na lang ko tong isa. Pila ko, mag-preview dyan siya sa kuha. Go go go. Yeah, ay, the best of experience is jet ski. Nagtika na boy, nagtalikod, taas kag buhok. Di mo ko ito makaya balo si bakla nga motirada kong chika. Tuwan sa ako ni. Impas di sa kuwaron. Uy. Yatay. Papa naman di ay. Naka iPhone 13 Pro Max ako. Pangwartahan ako na ko ni. Atay, agahiya po na akong ani. Mura magdugong sa daplin. Ito lang. Sa kay kwarta sukol gyapon ni. Target na ko, makuha ko na yung iPhone 13 Pro Max. Hi Gong. Ay, si Gong, short for Dogo. Ay, dili, no. Hi ma'am. Ay, dili, ma'am, say, grabe. Dali isa ko ganito babay ko kay na si mo ha. Ay, ano rin, pala-ila dahil ko, Mr. Lin. Iladong mamayutay sa tagom. Ni. Ay, no, sige, dira kabalo, manjog ko ba, nga bet ko nimo. Bet mo puti ka. Ikaw rin sa diri, ma'am. Wa ko ra. Abi man ako naka-exclusive din ako, babe. Namo buday unggoy diri yan. Ay, Yawa po ni mo dili uy. ka nang Ayaw. siksik ko ba? Kuha na Kasi kay bato ko ni mo ba? niya. Anak ko yung room dito ba? So, pwede kang dawa. Ah. Pwede ba? Pwede ra ko nimo open dito ha. Kaya open mo to down sa sa kwarto. Mauna ko dito ah. Apas lang ka. Ako lang abrihan din ang ako lakan. Sure na na. Sure lagi na pero kami sa nang iPhone 13 Pro Max. Ay, dili na lang ko uy. Sige na. Ay kabala ka unli man. Mo satisfied ba kay Satisfied ka lagi unli. Hantod ugma, bisa pa hantod ugma sa man. Bantay ka ha. Kung lagi, Mahal-mahal pud biyan ni. Unya pila man tayo na. uy. Tag 50k raman na. Oh, 50 at least mahal. Original man pod. Ay, kailangan kay para mag-video man ta para Alam mo na-remembrance. kilain. Sige na. Sige na ha. Pagtaro mo ha. Do. Silpihan sa ako kadali. Silpihan sa ako. Ay, sag apil ako lang sa. Apil ako bi. Ay no, ako lang sa good isa. Ngi ano di ba ko papilo na man ng cellphone. Imo ni cellphone ka ganina niya. Ako naman ni karon. Hello, pwede day na di. Ano daw ang istorya? Ano daw ang istorya ha? Apas sa kwarto ha? Apas. Ha? Ha, apas ha? Ito na ko, unar ako. Cars ba? Ingan akong gusto malaki. Baby boy? Baby boy! Morning room ni ingon niya.
pagpasigao ng suga. Impas diri sa kuha karon. Ala disiga. Maunan ni. Ayaw, babe. Akal ba? Lupin mo kayo uro man eh. Bullshit ka! Bayan mo! Isahan. Pwede mo siguro kumuli ani kay naman koy. iPhone 13 Pro Max dire. Ingon anar nang diskarte sa kinabuhi. Unya na sa koy games introduce inyo ha. Mo ni ang Aurora game, i-click nyo ang link sa comment section tapos click download. Mamili ka dira na register og login pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration, ibutan mo nila yung cellphone number, password, ug verification code, din referral ID, din automatic makasulod na ka sa Aurora game. Like klase-klaseng dula da na Dragon Tiger color game ug uban pa pero ako i-try ng color game kay color aman na unya daugan na ka gusto ka mag-cash out, i-click lang nimo lang withdraw, ibutan mo nila Gcash account, Gcash number, OTP, din automatic maka-withdraw na ka. Unya gusto pa ka magdula pero nahutdan kag coins, i-click lang ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa ikaw na bahala kung pila basta kay Gcash siya gapoy gamiton sa man, gets na ninyo kay mamayot na pud ko.